Ano naman ka ani? Gakot! Ito ko! Gakot! Gakot mo din eh! Paano masabi? Tapos aprobe ni mahimong tao, Char, no? Sige na pa. Ano ito mahimong tao? Hi guys. Long time niyo see guys. Masih ora beto mo guys, pero kuan may gusto mo na ami kuan ba kanang nami sad news ninyo nga kuan ihatod ron. Kay kuan gud kanang gikag March ang tudrong bulana July pagamanawag mga video diri sa kadangag channel. Then karong bulana karon jung bulana Hulyo. Namin nadawat nga pinaka makaguol nga balita guys ba. Ambot kung unsaon dugay ni namo. Bro, Naglibog na mi guys kung unsaon na mo ni pagsulban. Kuan manggod ba? Kay kuan itong March so nag-start ni ani kaming lima. Nag-start na mi gamag mga video itong March. Mga March gito no? March to ga-start tanin. Ang tudong July, abot tong July. So okay raman siya, okay ra kanang sani kanang okay naman ang dalagan sa panahon. Di naragi usa ka kuan guys, naragi usa ka naka bad news. So yun. Naka-disappoint na mo ron ko na bulana. Sabi niyo guys, sikat atong March antod karon sa paggama namo sa mga video nining kadangag channel. Karon pa jud mi niya disappoint. Oh, karon daging adlaw, hapon okay pa mi kaayo pagtanamo sa ani nga channel okay pa. Karon dili na jud. Karon di na jud okay. Okay. Sikat kayo guys. Sikat atong March ang tudron karong bulana Hulyo 2021 atong butag tuig. Okay. Sikat atong bulana, balik naman ko. Then sikat atong Marso din abot rong Hulyo. Karon pa jud namo nadawat. Nga 1,000 subscribers na dai mi. Bitaw guys just kata kanang Joke na mo guys. Ito, tira to. ga practice na mig kuan kanang Goal guys. okay puro kanang so ay rin dito ko na kanang ay rin seryoso okay ay di kuan kanang sa ko ang hanga leader nila kung magpunoy leader nila yung mga danghaging dagko. Then wa ko kuan kanang wa ko kasabot sa akong gibati bitaw nga wakan ba kanang o kasabot sa gibati nga murag di ko katuo bitaw nga ni 1,000 subscribers na among YouTube channel. So kana bitaw kanang murag wa ka ga-expect nga yung na kadali 5 months ra 5 months dali ra 5 months ra dugay ano 5 months after 5 months nakuha na namo ang 1,000 subscribers ang gikinahanglan ni YouTube. So daw kay may pasalamat ana guys sa inyong baan sa inyong pag-subscribe, pag-suporta. Then especially na sa mga nagsigig kasuko nga sigig chat na ako nga wala na mahimo ang inyong content nga gi-request kay busy pa pud may busy mi sa mo mga kuhan basta busy mi busy then ko ana pod kanang lagi pud mig balay ba mga 3 to 3 siguro ni 2 to 3 kilometers siguro gikan sa amo ang sa among balay din paingon nila dire 30 minutes. oh laylay ra gikan sa amo din mosay kanang baga conflict among time kay antes na ako time ilaha wala mo nang so sa kasimana mahagamar mig isa ka video may nalagay isa ka video then Sa duwa. kaluoy istong Ginoo guys nga karon yung adlaw ako ga-expect nga karon diming adlaw July sa repeat sa hagan 25. 25 July 25 kanang na 20 na 1,000 subscribers na may so thankful kay mi ana guys thankful kay mi ana nga sino pagsuporta ila sa tuang Ginoo mo naghatag na mo nagkuan na mo nag-guide na mo sa mga hatag na mo mga kadasig bitaw guys. So thank you guys sino pagsuporta na mo. Then ang amo ra i-share ang story ani nga kuan ani nga YouTube channel
Kani kung makita ninyo sa ubos guys, kana nakita ninyo sa inyong screen. Ako gigaw nagsugod ana, ga-start gasugod ako sa din. Nakakuan ko murag lisod kay ba nga, murag kog pan bira kog amaw bitaw kanang oh. Murag di na ako makaya bitaw kanang kung di na ako makaya ba nga kung wala ka ba. Bitaw guys, kinahanglan jud nga. O murag bitaw kay di na ako kaya ba nga murag kog amaw ko dito. Kung makita ninyo kani nga video kani katong ako usa. Kana. So, kung makita ninyo di ba ako sa drama ga konkuan na din. Lisod siya. Sumutaw nakakuan ko nga unsa ka akong mangita ko kauban. Oh, December na ako gigaman nga video, December 2020. Then pagka January o February ako silang gipaingnan nga magama na ba itag video. So, dili sa sila bumukuha na umukuyog kay siyempre dili pa pod lisod kay di ba pod lalim. Lisod ba i-upload ko nang mag-start pa ka sa YouTube kay asa ka 1,000 subscribers o 4,000 watch hour. Din karon na nakuha na mo 1,000 subscribers din ang 4,000 watch hour na lang. Din ang makita niyo sa inyong screen is 2,000 kapi na ang among watch hour. So muna lang po ang paningkamutan nga maabot og 4,000. Then mo to pagka March si Charlie, kung makita ninyo atong video kana nga nakanakita ninyo sa inyong screen, ana nga video kami pa duwa. Wala pa ning tulo. Kameraman ako ito. No. At that time si Renal Jean kameraman pa na siya din. Kasal ko yun. Oh. Kameraman pa na siya din na promote na kauban na mo ba. So muna na may kameraman ni actor mo kuan kana mo nakapatsada bitaw sa kuan sa mga video nga gitan May nakapawala sa yung mga problema diha. Oh. Then pag atong March i-share gyud din ako i-share gyud din ako tong gikan mi sa kuan gikan mi nagkuan ba kanang sige tol kay pandemic ba ya so di mi ka pagusto blaag di mi ka suri ba so mo to naka-decide ko nga magama dagoy tag kuan makadangag mga video kay kanang napod ko ikuan ba kanang napod ko gamay ang idea bitaw pag edit og video so ako silang gingan siya magama dagoy tag makadangag sa mga paragot pang pakatawar ba din mo to na ako na kanang na nagkasinabot mi kami ng tulo nagkasinabot mi sinabi then appeal to na mo si Marlo katong nakita ninyo kanang kauban na mo nga video. Kay no labi na kay pandemya so jud mo og mga kuan kanang maka pang pagod vibes sa god wala ray personal kay kadangag ra ba niya mo then
Mo siya, thank you kayo sino pagsuporta nga nako namo ning 1,000 subscribers. Then kung po istorya. So, nako mo istorya. Ako. Yo. Ako. Victor di. So guys, di na po ang pinaka-cute. Ay, di ko cute. Ako di pinaka-gwapo. Oh, namong lima. Gwapo ba ko guys? Ay, dili di ay. Sorry ha. Bitaw guys, nagpasalamat ra ko ninyo. Thankful ni una-una jud sa ni God nga iyaming gitagan og talent nga ingon ani. Nang iyaming gigro. Ingon ani nang nagkasabot mi nga makahimo mi ani nga video. Then thank you pod ninyo sa inyong suporta. Thank you kaayo nang kinasing-kasing na akong pagpangayo. Salamat biya kaninyo nga inyong gisuportaran. Mura na guys, ay niyo kalimtan ning naong nga. Oh, ilabi ning naong nga guys ha. Dili- Dili kada tawo, kita-kita lang tapon. Sana Kita ta. sana all guys mudaghan pa mo. Oh. Pagdaghan pala mo. Sana I hope. all. So hangtod doon guys, nagdawat na gyapon mig mga subscriber. Kay Halika na, baby. para more subscriber, more videos inyong makitaan ini nga channel. So, kung usa ka pa sa mga wala naka-subscribe ani nga YouTube channel, di nakit-an ra nimo ni nga video or di nakit-an ra nimo ni sa home screen sa imong YouTube. So, din gitan-aw nimo ni nga video. So, kung wa pa ka naka-subscribe, subscribe na kay naa pa may laing mga video nga pangpakatawa ninyo. So, basig ka na imong stress ay sa gunahunaan ang imong mga gugma-gugma dira. Kay moabot ramis imong kinabuhi niya. Ay ra nagunahuna kay narami maabot ang time nga kami na maabot imong kinabuhi. Kami na yung pakatawa nimo. Joke lang ito. So, mura na guys. Isang pandemya ayo ta dito magpadala sa mga stress kay ang stress kung atong tag down mo samot jud na siya, masamot jud ta ka stress. So, kahit tan-aw lang kanang bubisita na mo ini nga YouTube channel. Guys, ayan yung tagda ng stress ha kay ang iyong ay babs diri na. Oh. O kamo diri na. Ay kabala ka guys kay kung inong ay bag dire kamo na mo dire namo. Sabi na cute sa babaw sila. So, kung ano di ay kanang para day sa mga small YouTubers dia para na para pares na mo. So small YouTuber pa mi kay kuan mo pay pag kanang pagkan mo pay pagkuan. So, ako ra gyud giko ani ako ra encourage tra mo nga ay ra jud mo pagkawala sa inyong paglaom. So, nagyan pura namo nga si Iro subscriber before zero subscribers siyempre dita sikat dita fimba. So, ay ra gyud mo pagkawala sa inyong paglaom kay naadyo usa ka video ninyo pohon nga maoy mag-trending. Just like sa among video kanang inyong makit-an kanang Ilonggo versus Bisaya nga nag 42K na siguro. 42. Okay, 42,000 views nga mo na nakatabang namo guys nga nag-trending din. Thankful kay mi kay Papa God guys nga yaming gi tabangan para mo grow murag bless kay mo bitaw guys murag yan ang pagbuot jud niya ba nga makuha ni. Pamantay wa man jud kuan. Walay tanang butang het bining kalibutan nga dili tungod niya. So gihimo na tungod kay na siya purpose. Tanang butang nga yang gihitabo sa tong kinabuhi guys, na purpose. So siguro na siya plano sa mong kinabuhi nga nung yaming kitabangan para mag-grow ning YouTube channel. Siguro basig na siya patabangan na upohon. Nga muna usa namo sa mga purpose pohon kung ma-monetize na mi ani YouTube channel kanang narami plano diri ni nga kuan ani among barangay. So I hope nga mailhan mi ani nga kuan gani nga ini among barangay kay daghan kay ming gustong kuan. Daghan kay ming plano nga gustong himuon ini nga barangay. So di mi volunteer pagkakapitan. Dili mo answer guys. Ang awalan ko. Oh, dili mi anang kapitan kay basig ma-stress mix sa mo. Oh, dili ma-stress. Ma-stress niya ba? So, naradyon mi ko ana kanang mura na ka. Test na mi ani dagan mi kay kuan basig na siya plano namo, na siya plano nga ipahimo namo sa among himuon. So, mura to guys. Thank you sa 1,000 subscribers din. See you sa among next video. I love you all. Bye. Do you remember when I said I'd always be